karon kuno na kuan, i-open nila pag eleksyon. Kay kuan man sa eleksyon. Mao ni ang pagbatak sa lubi nga dili maglisod ang galugi. Ngani on ra na mga kabatak. Oh, ha? Isa ra kahapak. Street ang lubi. Mga kabuki diya. Huwag na may mga tips diya nga din yung mga kuan. Na lang ko. Hello mga ka-followers. Mga ka-farmers. Naata karon kay nagluto ta og kupras or coconut. Kita na dia mga ka-followers. Boss, na dia ang lubi na among giluto. Unya ana mga ka-followers. Luto na naog nya. Mga alas 10 sa gabi, luto na. Pagkaugma, pwede na siya malugit. Pag uman, pwede na siya ibenta. Magkapira na. Nag-vlog atong. Hello mga guys. Ako